Hello mga ka-listeners, kumusta ug mayong hapon? So karon mag-upload ta sa sumpay sa kuan sa Iki-era kaysa no parto na mga ka-listeners no og pasensya kay wa ta ka-upload gahapon no. Ang na-upload nato Juno ra gyud ang superhero katapusang sumpay. So karon ta mag-upload sa kuan no kay na busy ko gahapon nangahoy na medyo labad-labad pero kung ulo gahapon pero ngahoy gahapon kay way sugnod. Na pasmuhan mga ka-listeners kay kanila laging mabisi ko atubang cellphone di na mo ganahan mo kaon noon kay kanang maninuod nag-edit ba niya na so pasar sa kaon no pasmo gid no nagtuob ko gahapon kay labad kay sa ulo no nya wa ko ka-upload og kanang dugang drama o ka sumpay aning Iki-era kisa so karon na lang nya ang magbasa ta sa comment diri sa kuan sa John Kent Anuta. Ang una si kuan si Rini Bermoy, Hector and Lambert trying to win Annie's heart. Tanaw sa naminaw siya sa Annie deh. Si Rini Bermoy. Kanya si James Ando Channel. Salamat nindot kayo pero nailisan lagi ang tingog ni Juno. Nailisan kay namatay mo tong artista nga si Ray Boris no. Rinaldo Boris no. Wa gyud ni mahuman ang iyahang role isip Juno ang superhero so ang ming padayon si Randy Padaya Usoso no. James Ando Channel. Nya M's World Vlog. Ganda ng kwento, thanks. Shout out ang itoy mga listeners. Si Darlene Sumagang part 8 please. Thanks Jud ayo, God bless. Salamat kayo Darlene Sumagang no. Ma'am life journey nindot diha mag-camping Kent. Ay hadlok magnayhas ma'am. Wala po yung nag-camping-camping ditong lupitan no kay kabanuhan ba kahadlokon sa dunay mga haas bitaw mapangahoyan ra gid no mangahoy ra napoy tigtugway dito og kanding mga ka-listeners no kanding ug baka no so mo na sige may pangahoy dito mga ka-listeners no ma'am life journey mangahoy ra mi dito pita kay daghang kahoy. Nya si Roger Balligas, salamat boss Amping, salamat Roger Balligas no, shout out nimo no. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Si RJ Tantoy, salamat Lods John Kent Anuta, salamat RJ Tantoy no. Nya si Charlie Rimadabia, shout out pud idol kang Kuya Randy Padayo Usoso sa ubang ka sa asa ka padulong Roldan Moran. Wow, wagas ang ilang aktingan og linyahan. Salamat Charlie Rimadabia no, sa imong pagpaminaw sa asa kapadulong Roldan Moran. Elizabeth Panuncial, wow ka happy ending uy hihihi. Salamat idol, God bless. God bless po nimo no. Salamat Elizabeth Panuncial. Wing Orasyon, wow nice ending Lods. Salamat kayo sa pag-share sa mga drama Amping kanunay Lods ug more drama pa. Salamat Wing Orasyon no. Nya si Danila Gonzaga, daghang kayong salamat sa paglingaw sa mga sama kanako nga OFW sa mga dramas nga imong gipang-upload Amping sa kanunay Sir Jan ug may God bless as always. Salamat Danila Gonzaga. Luya jud ay sa gugma sa tiguang more balak pa Sir Jan. Tan-aw sa akong balak no. Medyo nakarelate ko sa akong pagkaginikanan kay ako grabing kayo diri para malampungson akong mga anak pero nadaot jud sa Dota games. Agoy. Lagi lisod yun ang sige duwa og games kay agad madaot yun di na ganahan magtuon di na ganahan matug sige na lang atubang cellphone no Dota games sa computeran man no so pastil lang paita so salamat sa pagminaw sa balak na ko no Danila Gonzaga sa sa tiguang gipaasa nga balak og kining pagmahay sa tibok kinabuhi no salamat kayo sa imong pagpaminaw sa mga balak na ko sa una no? Nya si Maristel Humawan, salamat idol Jan. Nahuman na pod ang Juno unsay puli ani idol. Mangita pa ko gipuli no. Tingali katong kuan. Pobreng milyonaryo kay naay sige comment no. I-upload ko ang bahalag pobre basta milyonaryo no. So kana na lang siguro akong ipuli kay naay sige comment ba. Nya M's World Vlog, salamat nalingaw ko sa drama nindot kayo. Salamat M's World Vlog. Charlene Pacana, salamat. Okay sa paya no. Charlene Pacana. Nya si Tidort Dorte, thank you so much idol. Makalingaw gid kayo sa ang mga drama nga imong gipang-upload. Always take care and may God bless you always and your family. Salamat Tidort Dorte sa kanunay pagpaminaw no. O God bless po nimo sa imong pamilya pod.
Annalyn Samson, oh my god, idol na jud kanako idol. Minaw siya si gugma sa tiguang nga balak mga kalisteners no. Makalingaw ko no. Nalingaw ni siya kalo kay idol naman ko. Unya si diri na punta sa comment sa kuan sa John Radio no. So daghan ni dapitan murag apas pa kani. Apson na gid. So nakalimot yung ato dapit na putol. Diri ta magsugod ni Sir Roger Villegas. Ayos bagong drama na pud ni boss. Salamat amping diha. Si Ma'am Grace Blanca Flor, salamat Sir Jan no. Salamat po nimo Ma'am Grace Blanca Flor no. O nimo Sir Roger Villegas sa imong kanunay pagpaminaw. Salamat kayo. Wing orasyon, mayong adlaw lods. Nanapod ko'y bag-o nga abangan lods, laay man good manglimpyo kung wala ko'y paminahon. Salamat yung kaayo sa pagkakugihan nimo sa pag-upload lods amping kanunay. Salamat wing orasyon. Langga Enrique, hello idol, nakatawa talaga si Juna kaya Axel, sakit iyan ko sa katawa, makalingagid kaayo, God bless kaayo idol. So nabalik na kong basa din no. Yan Ninalo Carissa agay na sa action drama. Salamat kay Sir Jan, God bless you and your family. Ma'am Disuli, wow sir, thank you sa bagong action drama, God bless. Sige sir, pag-search lang about sa radio and hopefully makapalita. Salamat kayo Ma'am Disuli no, sa imong kanunay pagsuporta no. Sa imong pagtabang, salamat kayo. Nya si Tidort Dorte, salamat kayo boss sa sumpay, porte nga makalingaw ning dramaha. Sadya kayong paminawon no. Okay boss. Until next episode, God bless always. For the meantime, kalingawan una na kong paminaw ang uban nimo mga gipang-upload nga drama. Again, thank you so much. Salamat kay Tidort Dorte no. Bings Vlog, tagpila man na idol ang solar, mahal-mahal gito katong solar generator. Sa Shopee ni siya no. 11,438 man siguro to. Sa mahal-mahal mga ka-listeners no, kaya ang shifting na mahal-mahal sa ship 11 kir man ta na, pero na may shifting good, mahal-mahal shifting ba. Dako pong pretty ay. Pero tingali sa uban nga dol-dol naras Manila siguro murag bubarato gamay siguro no, kay layo mo guning buhol gud man ang dako-dako pong pretty ba shifting ba. Basta kay 11,000 ni mga ka-listeners no, kapin ding solar generator. Salamat sa mga comment Bings Vlog no. Nya si user letter A ang profile na upload na jud idol, sige kulat ani kanas ani mo i-upload. Salamat idol sa pag-upload. Salamat sa paghulat no ning dramaha ikiyar kisa. Annalyn Buates, wow may bago na naman na upload load. Salamat jud sa kanunay na pag-upload. God bless og more blessings pa po. Salamat kayo Annalyn Buates no. Maristel Humawan, kani si G. Badayos Dolba, kay murag muhango sa role labaniya, murag hubakon, hehehe. Taas magud po niya mga kuano, kanang inisugid ba, no? Moyang roles ba, kontrabida ba, pero ngayon kayo, no? Ngayon kayo. Nya, si Annalyn Buates, Lods, dapat pinalobat mo muna yung battery ng solar, usa ni mo gi-charge sa init, unya mapul na to, mapuna to siya sa pag-charge sa init, usa to nimo dili na palubaton, mga 20% charge na para dili na siya madaot dayon. Yun lang po alam ko, basta bago ang mga gadget loads. Salamat kayo no sa imong komento Annalyn Buates no. Tingali no. Dapat siguro lubaton sa nako no. Aga na kay Permiro. Tingabit ako kay dali ra kay mapuno ba. Angay siguro ni lubaton sa no, aron mahibaw-an gyud ba. Salamat sa imong komento Annalyn Buates no. Ako ni obserbahan no. Simple Rica, nakapamati na pag ugusab mao jud niya ang paborito na kuna drama sa ikaduhang pamati. Salamat Lodi sa pag-upload watching from Dubai. Salamat Simple Rica no sa imong pagpaminaw sa AKA Rakisa. Unya di sila nakutas-on akong bagbasa no, sa sunod na po niya akong kay magkuantas busyong unya no, mag-upload tas busyong ang dispatcher po no. So dinhi sa lang tama akong pagbasa sa inyong comment mga kanisa unya na kong sumpay sa kuan mubasa sa usad si Ivan Cho, boss karon update sa imong drama sa Pungko-Pungko. God bless boss. Salamat Ivan Cho no. Nya si Queens Dinamita, salamat idol pirmi ko minaw, shout out na lang ko sa taga Tagdo Boys. God bless you dol. So shout out mo sa mga Tagdo Boys. Salamat kaayo mga ka-listeners no. Nya diri silang tama ni kuan ni Queens Dinamita no.
So nya na po sa introduction sa Busyo ang dispatcher no, ang vlog na to nga magbasa ta sa inyong comment no. So, paminawan ninyo ang part 2 sa EKA Rakisa. Ug karon sa atong sugilanon, AKA Rakisa. Katulog ko na ko. Bupawayo na ko. Kisab din na nawag. Gabi naman kayo ko. Hello. Tabangin ko ninyo. Bisa ka kong tao. Oh, Tito Jigo? Tabangin ko, Daniel. Tunay gusto mong patayin ako. Unsa? Oh, kalma lang Tito. Pero nga nung nakasulti kami niya na. Aram mo tuwa ka sa akong gisulti, Daniel. Kinahanglan mo ari ka sa bahay. Sa among karaang bahay sa una. Oh, ha? Naaga na sa inyo? O, Daniel, tabangin ko. Ang akong armas, gikuha sa salbahis. O, gihadlo ko, Daniel. Nabungga ka mga butang nire sa bahay. O may disuwat sa bongbong ang salbahis. Unsa yung gisuot sa bongbong? Nakita ko kamo. Mauna yung gisuot? Daniel, dali na lang din sa bahay. Tabangin ko. Tingalag mo balik siya. Sige. Buwan ako. Ayaw ka pa ang mabutang diha. Ha? Kung unsa ni sa imong pagsud, mausad ni sa akong pagabot. Okay. May tawagan lang ako para sa fingerprinting. Sige, bye. Ilan masusin na ako. Kung konektado man ni sa kamatayon sa kailan ni Tito Jigo nga si James. Mayo kira ka studio ko din sa mini theater. Diyan ka sila. Oh. Ricky? Ikaw lang naasngit-ngit? Daniel, kung paabot ni mo. Nga numila ka kagabing dako, ha? Ngawa ka magpauban ako. Di ko gustong mahasol ka sa akong suroy. Unsa? May suroy ka? Ayaw pa makak sila. Di mga partner man ta? Busa. Kinahanglan nga tanang lakaw nimo. Kauban ko. Sorry. Pero wala sa akong hinauna nga pukawan kasi rin nagkauna-una ko nga tultulo na ang bahay ni atong Chico. Oh, misuong ka sa mga kaaway? Di good song. Ako lang siyang gihatagan o kakuyaw, Ricky. O perong mga orasa, nakasiguro ko na natarantar na si Chico. Tito Jigo? Hain ka? Si Daniel ni. Oh. Nagkatagtod ka mga butang din eh. Ipambuak ang mga butang. Huwag ang bildong na bisita. Oh. Naara ang gingon ni Tito Jigo. Nagkisuat sa bongbong. Nakita ko kamo. Kinsa magkay nagsuat ni Ana. Oh. Daniel, salamat kini ka. Salamat kayo. Wa ba nimo hilabti kini mga butang dinhi? Labi na ka nang dapit sa bongbong nga gisuatan og nakita ko kamo. Wa, Daniel. Bingon man ka nako nga di na ko ikapon. Mas maayo. Diyan na to karong taud-taud ang gitawagan ko para sa fingerprinting. Okay. Oh, unsa man ni imong cellphone? Kuha og picture ka nang nasuat sa bongbong. Oh. Daniel. Unsay una-una mo anang gisuot niya sa bongbong, ha? Nanong iya man ang gisuot niya? Aron mahibaw mo nga nakaila siya ninyo. Og nahibaw siya sa inyong gibuhat. Oh. Unsa? Busa karon pa lang dito. Paghuna-huna na kung kinsa inyong nasadaan nga naghuna-huna sa pagpatay ninyo. Unsa? Kinsa'y nasadaan mo karong pag-ulang dito? Kinsa? Kukon. Waman. Daniel, nag-amping ko nga di ko makasa. Mauna. Idaran ako. Di ako gusto mapriso pa. Daniel, tuwi ko, Daniel. Wa ko'y atraso karon. Wow! Sheila?
Wa man siya din sa iyong higdaanan. Oh, hala, may buto sa armas. Kinsa may nakabuto. May nakasulod ka din nga kontra. Cecilia, kilala makita na ko siya. Oh, tuwa na sab. May buto na sa armas. Mukawas ko. Ayaw pagliho! Sila, ako na. Oh, Ricky? Ikaw mo ka na? Oh. Kung nakamata ka tungod sa buto-buto sa armas din eh. Sorry. Okay. Okay lang. Nagpasalamat lang ko nga. Ikaw rin nagpabuto. Yan ang paborito rin mong pistol. Sa'yo ko nakamata. Mao nag-practice na lang ko. Kinahanglang way usik nga bala. Matagbuto sa tanan akong armas. Oh, ha? Mayo ka nagmatag na. Manglakaw ta karon. Asa man ta? Maniid sa syudad. Daniel, milakaw ka man kuno kagabi, matulpang ng karing. Diin ka. Nga kadlawon ka namang nauli. Kaya lang ako sa Tito Diego pa. Kaya na problema. Unsa naman sa inalintan yung sulting nga problema, ha? O ganong ikaw man yung miadto sa ila. May tungod ini pa. Yas akong cellphone. Uy. Usaw man ako ng imong cellphone. Tanaw. Kung unsa kaning ni adin sa screen. Tanaw basa. Mga litra man kini nga po. Nakita ko kamo. Nganong naani sa imong cellphone, ha? O nganong imo kining ibabasa ka na ako? Tungod kay mao kanay nakasuot sa bumbong sa sala dito silang bahay ni Tito Diego pa. Unsa? Gisaka ang ilang bahay kagabi og tao. Gipangbuak ang iyang mga butang. Ug nagsuot sa bumbong gamit ang lipstick. Ug mao kanay gisuot. Nakita ko kamo. Og lipstick ang iyang gigamit sa pagsuot ni ana pa. Lipstick? Og lalaki si Tito Diego pa. Way babae nga nagpuyo uban niya. Busa klaro na lang. Nga lipstick na sa misa ka sa ila. Oh. Mao ba? Oh, mao na ang imong pagsabot anang hitabo. Opa. O kung ako'y paanalisahon, niya nang maong suwat sa bumbong. Nagpasabot ka na o pahimangno. Or bahad. Pa Armando, suod man gid mo ni anang Tito Diego, sukad sa una. Nakailagid ka na niya, di ba? Kaya kung ako imong pasultihon, makahimo gid sa uban. Tungod kay adik-adik siya. Kukuan lagi. Uwan lagi ko mahibaw sa iyang lakaw. Dugay na siyang mibiya din eh. Ug wala ko makahibaw kung doon na ba sinasad ang babae. Pa, dili mga tarong ang kailan niya ng Tito Diego. Busa posible gid kaayo nga naangin siya sa kabuang sa uban. Busa, tambagi siya pa. Tambagi siya nga dili na makigbarkada og mga buang. Okay? Buiset. Murag gikulbaan ko gamay ining hitabuan, ha? Nining nahitabo ni Diego karon. Dunay misaka sa iyang bahay. Ug mibutang og paskin. Nakita ko kamo. Unsa man kay buot ipasabot sa naghulga ni Diego. Niya nang maong mga punga nga nakita ko kamo. Ug unsa may iyang nakita. Ug kinsa man gyud ang iyang nakitaan. Naunsa ka sila? Ngano nang hupaw naman sa kaniya? Nihuot lang akong dugan nga nagtanaw sa dahan nga itong gisubay, Ricky.
Nga naman? Mao ni ang mga dapit og sitwasyon. Nga dili gusto si Papa nga akong masawayan. Mao nga iya kong gipalayo ining dapita. Ug gipreso sa mansyon. Mahimo ba? Dili na lang ka maguna-una pa ni anak, ha, Sheila? Mas maay pag-asuyan ko nimo. Sa hitabo kagabi. Sa imo bang lakaw? Gihadaw ko lang si Chico. Gipangbuak ko ang iyang mga butang. Mao ba? Kung mauna, naglagot na kinig maayon nimo karon. Posible. Og posibleng nahadlok sab siya, Ricky. Oh. Kunya. Unsam tayo ni? Magsige bang taglibot-libot ini sa siyudad? Oh. Gusto kong mabansay og maayo sa tanang lugar ining maong syudad. Okay. Ako sab. Kinahanglang mahibaw ko sa tanang lutsanan dinhi sa siyudad. Ug kung doon na emergency, dili ta matrap og dead end. Saman, gikapi ka ba sa lakaw? Kung ate kag mainom? Palihog, Ricky. Oh, Pa? Kumusta ka mong duha, Tinky? Di ate mo sa pini-theater magpundo? Mas maayo din ni Pa. Kay dili idali mo tutulan sa mga tao nga masaag ini dapita. Maayos ab. Di ang newspaper sila. O di ay kamay TV nga kung daw. Kana? Ha? Kana da? Murag malingaw tayo ni. Tungod anak sila. Dili para lingaw-lingaw ka ng TV ug newspaper, Ricky. Para unsam nila? Mao na gamiton ta. Aron mahibaw ta sa pananglakaw sa gawas. Tuod. May pangsyon na ang CCTV camera nga gi-install sa main gate sa ibabaw. O sa bang mga utlanan ining atong mansyon sila. Maayo naman pa. Sige. Di na lang to magdugay sila. Di pa importante pa kung lakaw. Pag-amping pa. Kay gipukaw na nako ang mga kaaway. Unsa? Si Chico ang ikaduha kong target pa. Unsa? Si Diego Montel? Siya gyud ang atong target. Dili ba? Tungod kay siya lang ang nailhanta sa mga may massacre din sa bahay. Siya lang ang nakatangtang sa iyang maskarang unggoy. Sa diyang gilugos niya si Ate Rakisa. Ikaw na ang bahala, iya. Pero kinilang akong ikasulti. Pag-amping sa tanan ni mong buhaton, ha? Og ayaw pagdali. Ipahilo na ang tanan. Ayaw kabalakan ako pa. Sa dili pa kumulihok. Planuhon una na ako ang tanan. Maayo. Ricky, ikaw na bahala nga mo apat ni Sheila, ha? Wala problema, Tito. Dili na ko pasagdan si Sheila. Bisan unsa iyang buhaton. Na ako siyang luyo, Tito. Salamat, Ricky. Pag-amping mong duha. Pag-amping sa pa. Kinahanglan puno mo sa bala ka nun. Dili mahimong kumpiyansa ko. Kung mamatay ko, kinahanglan mamatay sa kung kinsa man ang mamulga na to. Kung babae ka man, luguson ti ka. Una ka tagot-tagura. Uy. Kinsa man ka ni? Mamatay ka buanga ka. Kung ikaw man ang misaka din sa bahay. Kisara! Ako kinay, Jigo. Si Tito Armando.
Tito, salamat kaniya ka. Salamat kayo, Tito. Unsa man gyud ang nahitabo dinhi. Na, Tito. Maunang hitabo. Basahan na nasa bumbong, Tito. Gihulga ko, Tito. Tara nga. Nakakita ko ninyo. Og lipstick ang gigamit sa pagsuwat, ana, Tito. Pero, why lipstick na sa bahay, Tito? Og babae lang ang makahimo sa pagdaog lipstick, Tito. Nagkabugo ka na, Giorgigo. Tungod ka na sa pagsige mong tahi ka ng drugs. Tito, Mahimong babae ang nagbuhat ni Ana, pero mahimo sa mga lalaki. O gusto ka niyang libugon. Ha? Mao ka na. Ayaw dayon tuhui ang imong makita, Jigo. O ayaw pagsalig sa musanto pa ng bugo mong utok kay nakadrugs ka. Ha? Nakakita ko ninyo. Unsa man kaya nakita, ha, Jigo? ha? Kinahanglan nga hinumduman mo. Kung unsay posible nakita nining nagsuwat sa bungbong. May gibuhat ka na ba, Sab? Nga dili maayo, Jigo? Nga wa ko maibaw? Ha? Tugan! Tugan! Doon na dito! Umuksa na ba, Sab, ha? Tubag! May grip ko! Pero, ako ba siya nalubog? Nalubog ako sa tanong dito! O buhay nakakita sa akong gibuhat ito! Kapila ko na ba ikaw, Ingna? Nga ayaw ka nagbuhat, ha? Pero gano? Ganong imo magyug kining buhaton, ha? Din ka mag-rape, panimala ka! Layo raman din dito. Dito sa dapit nga akong kitaguan. Unsa? Og maong mibalik ka din sa syudad? Aron makatago ka, mao ba, ha? Kuhan ka ng... Dito. Sabangin ko dito. Buwisit! Buwisit ka! Ganun ka na, magyug pagpanglugos ang hilig ni mo, ha? Tundo kang dako! Dito. Hindi na kumusa dito. Dili na. Kinsa ang girip ninyo? O pila mo kabuo? Ginang rape! To, Tito. Ikaw pat ko. Pero, namisig man lang ang maong bata dito. Pero, posible sa nga dunay nakakita ka ninyo. Ug siya na ang migukod nimo. Ug nakatultol siya dinhi sa imong gipuy-an. Pero, Tito, problema na ang ginikanan sa among na-rape ito. Gawas pa, sigurado ko nga, way saksi. Bugo ka! Paminaw! Ug kini mo ibuhata. Kinahanglang mo tago ka. Ug maniid sa palibot. Hay na yung kauban karon. Nabugbuwag na mit ito. Kinsaingan sa bata nga inyong gi-rape. Hilda, Tito. Og anak sig mag-uuma. Pangandam na lang daan, Jigo. Kay posible nga dunay nakakita sa inyong gibuhat ni anang maong bata. Tito, tabangi ko. Tito, nakatultol ako kaaway, Tito. Dili taga mayong papuyo din sa bahay. Busa. Pangandam na lang din ug at tangi ang imong kaaway. Tao ka! Ang imong mga kauban sa pagpanglugos. Ug sabuti ninyo ang sunod ninyong buhaton. Ug ayaw na yun pag-drugs, ha? Tito! Ayaw na pag-drugs! Aron makaplano kag tarong. Nakasabot ka ba, ha? Wa na hinoy gamit kining imong uto. Tungod na ng drugs! Kinahanglang maplano ko na ang sunod na akong buhaton ni Atang Chico.
Eh, si Papa mo gini. Hello, Pa? Pabati sila. May report kong nadawat. Gadunay nagkautan nga patay lawas sa batang babae sa usa ka probinsya. O niya, Pa? Ug mao kini ang probinsya. Nagipunduhan ni Diego. Unsa? Ug naibawaan sa atong tigpaniid. Nga usa ka adlaw, human mawa ang maong bata. Nawa usab sa maong dapit si Diego ug ang iyang to kakauban. Kumpirmado ang maong kasayuran gikan sa atong mga tao nga nagdihok sa gawas sila. Salamat, Pa. Kinsa mga sa mga kauban? Elmo, si Dick, o Tony. Si Elmo, usa ka delivery boy sa usa ka factory. Unahon ko ka ng Elmo. Hello? Elmo? Ayon ka karon? Di ako sa kong trabahoan, boss. Mawa? Wa ka ba nahibud nga diya sa imong trabahoan? Wa man, boss. Mayo. Tod. Ngutan ako. Kamo man gyud ang uwahing mibiya sa probinsya. Wa ba mo makabantay nga dunay nakakita sa atong gibuhat dito? Wa man, boss. Wa man manawag nga kong tiya nga itong kisakan. Mayo. Maura na akong tuyo nimo. Pero kung doon na kay madawat nga mga hulka, tawagan ko Usa bang hulga, boss? Bisan unsang hulka Oo, sige, boss. Mo-reportay ko nimo. Sige. Bye. Si Jake to sa magkakutukan sa akong cellphone. Kinahanglan man ni Kuro ko. Nagdili ang among trabaho sa probinsya. Ang sinugdanan ining maong pagpanghulkan ako. Hello? Jake? Kumusta? Ay, kapuy ang trabaho, oy. Nga nung nagbuwag-buwag pa mong girmi o nga kung among si Chico. Masaya ay pa dito sa iyang bahay. Uy! Nausa may ako mga butang. Kipang buwag pa eh. Usa mang nasa bongbong. Nakakita ko ninyo. Animal, kinsa magkaang nakasaka nila. Oh, ang bintana sa loyo. Nagubang sila. May miguba sa bintana. Nga no makani. Mao na kani ang giingon ni Sir Chico. Nga hulga. Kinahanglan nga magtapok kamong tanan. Aron kung mo abot ang inyong kaway, daghan kamo. O, Tito. Suportahin ko karmas, Tito. O, sige. Daghan pagigitago ako si Papa. Kinsa mangita kining nasuko ni Tito Jeko. Sheila? Oh. Yan ang mga dastil. Ngayon mong ipapalit na ko. Salamat, Ricky. Pero, yun na pa. Pasabdar ako. Unsa mo ni mong dastil? Sukad. Wa man ko makakita ni mo nga nagdastil ka. May gamitan ko, anak. Sheila, kinahanglan ba yun? Nga anha sa atubangan sa imong tukador ang mga retrato ni Ate Rakisa nimo o ni Tita Claudia? Oh. Kinahanglan makita ko sila kanunay.
kuni ako ining mini-theater. Sila ang akong kauban din kung wak ka, Ricky. Sheila. Manglakaw ta karong gabi. Andama ang ako sapot pang lalaki. Anda na, Sheila. Niyang akong credit card. Pagpalit ubang maskara sa mga naong sa mananap. Mga aliwas, iring, o leon. Oh, ang maskara sa mga mimasakir na to? Ang gusto mong akong paliton? Oh, Ricky. Og maglakaw ka. Untop alas 10 karong gabi, maglakaw ta. Asam da? Duaon ta ang laing kaaway. Si Tony. Boss, Elmo, masaman? Wa ba'y nakasunod ni mo din eh? sigurado ko wa, boss, sigo. Uy. Oh. Naunsam sa mo sala. Nabungkag mo sabi. Mao ang nahitabo sa inyo, dili ba? O, boss. O, hala. Kanang gisuwat sa bungbong. Mao sabla ang gisuwat sa bungbong sa bahay. Nakakita ko ninyo. O, lipstick sab ang igamit sa pagsuwat. Ang buot ipasabot ana. Nga usar ka tao ang mihulga na to. O kung kinsa man siya, kinahanglang ato siyang masakpan. Kung siya na huna mo, boss. Babae siya o lalaki? Lalaki nga akong gidudahan mo. O gipatuol lang taniya nga usa siya ka babae. Kinsam ka ni, boss. Sukad ta mibiya sa probinsya ni atong bata. Mibalhin kog laing taguanan. Pero wa may nahitabo na ko. Ikaw, kumusta ka sa pagbiya nato sa probinsya? Ibalik kong trabaho, boss. Pero, karon ra man ni mahitabo kaduli ng hulgar ko. Gusto ka? Karon na ni mahitabo. Na mibalik ko din sa syudad. Uya. Unsam ni si mong tanaw, boss. Oh, uy, ako si Pan. Uy, si Jake man yung namag. Hello? Oh, Jake. Unsa ka? Anong tense man kay ka? Unsa? May misuwat o paskil sa bongbong gawas sa inyong bay? Unsa gisuwat? Oh, nakakita ko ninyo? Mau ba? Puha sa bang gigamit sa pagsuwat? Puha nga lipstick? Oh. Sige, sige. Kalma lang, relax lang, okay? Dali karon dayon dire sa bahay. Kinahanglan masabutan nato ni. Karon dayon. Si Tony na lang ang wa nako makontak. Sige. Bye. Usal man, boss. May hulga sab siyang nabasa sa gawa sa bahay. Mauga po ng gisuwat. Nakakita ko ninyo. Boss, Chico. Doon na yun tingali nakakita sa paglugos na ito sa 12 anyos ito sa probinsya. Buisit siya. Buisit siya! Unkinsa man siya. Ato siyang chapchapon o gilapay sa dagat. Ano ni pagkaon sa iyo? Buisit siya! Pagkita! Kung kinsa man ka! Nimala ka! Ayaw may kaduka-duka ha! Boss. Pagkita! Boss, kalma lang, boss. Boss, magkapati, kalma lang, boss. Kalma lang. Padudahan mo yan. Si Tony. Kinahanglan makontak nato si Tony. Namatay ang higala ni Tito Chico nga si James. Niadtong usang adlaw pa lang. Unya, may nadawat nga hulga si Tito Chico kagapon. Nakakita ko ninyo. May gibuhat gid nga dili mayo kini si Tito Chico. Nga dunay nakakita niya. Pero dili mo kooperar na ako si Papa. Pero ang pangutana karon, kung konektado pa ang mipatay ni James sa mihulga ni Tito Chico. Kinahanglan nga ako ni maklaro.
bida. Mula yung laking tanaw na nada. Kinahanglan wa ko'y problema sa kulakaw karon, Ricky. Asa naman sa ta? Sa bahay na to, Tony. Hain man ang dapita. Mura ka na iyang bahay. Ngit-ngit ang palibot. Murag way tao. Basin og nakatuog ng mga tao niya. Wa siya ka uban diha. Unsay buhaton mo? Suwatan ba nimo ang iyang bungbong og hulga? Dili. Lain ang kumbuhat na Tony. Sige, mamiya na ta rin eh. Okay. Unsay buhaton mo karon? Magpalayo ta gamay sa bahay. Adto ta mag-atang sa ubos ni Tony. Mag-ilis ka? Oh. Nausab ang akong huna-huna. Mubalik ko karon taon-taon sa bahay na ng Tony. Usbon ko lang una akong bayon. Nganong gibutang nimo sa tubangan ang dako-dako nga retrato ni Rakisa? Siya nga akong inspiration sa kumbuhaton karon, Ricky. Unsa? Kay unsa magibuhaton mo ha, Sheila? Mauni ang atong buhaton, Ricky. Boss. Mayo ka mag-hi, boss. Doon na nabatay kunta. Kinahanglan kalmado ang atong utok mo. Kana ang ibutang si mong una-una. Kalma bitaw ko, boss. Ikaw may nagkurog sa akong pag-abot. Nakalitan lang ko sa mga hitabo, Ilmo. Pero wa na kumadlo ka ng salbahe, Suron. Suway lang siyang pakita. Ini akong hunting knife. Ang iputol ko siyang liok. Parehas mong kibuhat sa bata, boss. Askang putulas liog nga miksikisi. Hilom! Dili una ta magisgot atong bata. Nalubong na to nato. Guwa na tayo problema pa. Oo, bitaw. Ayaw lagi pagkatawa, Ilmo. Wa, boss. Kuan, boss. Nisigya mo ang matas bata nga naputol nang yang Hilom lagi. Hilom ba? Kusog na ito, boss, ha? Papuno ka? Ay, dili, boss. Sakit naman to. Tawagag usab si Jake og si Tony. Hain naman ni sila. Uy, ang lakawa, uy. Wala na ako madaas mo, Tils Mersida. Palugos mong tingali ang amaw. Musa mo trabang akong ganay ng mga babae nga padili-dili. Manawag na lang kong Alma. Siya na lang akong kalingawan karon. Nindot ka ng babae karon gabi. Nada. Uy, saan ron? Ba't mo namin nagilak? Uy, naging nagilak da. Huwag ragi ka na ng luyos na nang. Biha akong susiyon. Babae ka na. Nagdastir lang. Uy, kabulingit ini niya. Pero kaputi o ba? Inday, ano miabot ka man din ha? Kuya man din kung ano naghilak man ka, ha? Mama, ate. Nangita ka sa imong mama o ate? Oo, ako mama, ako ate. Wa. Oh? Dali.
ka na ako. Kaya itong pangitaon ng imong ate o ang imong mama. Kita ka ko, mama? Og ako, ate? Oo, kakita ko. Dali, manood na tas bay. Bulingit kayo ka. Dali na. Oo. Sud ko ba? Na, ate? Og mama? Oo, dali. Kaputi ba ni magpaa? Bulingit lang kanyaw. Dali na, ligoon ta ka ha. Dali. Ligo ko? Dali na, manood na tas akong bay. Ito na. Nakasuda si Sheila. Gidagid siya sa lalaki. Mulihok sa bug ako. Karon, sundan ako si Sheila. Dali, Inday. Sud. Uy. Kaon ko? Oo. Mugaon ka karon. Mga untan ha. Pero, kinahanglan maligo na ka, ha? Kaon lang ko. Oh, sige. Kaon una. Dayon, maligo ka. Pero, tay ka pa na kami na imondokan, be. Aray, wey! Sakit man na! Ayaw ka bala ka. Dili na nasakit ka ng tawad-tawad. Putihayin yung buhanga. Ugsultihan ako. Dali, Inday. Unya na lang ka. Una ko. Aray, wey! Ayaw! Ako ka. Paimus, tunto. Paimus, demonyo. Naunsa man ka. Wala naman ka maglihok. Ayaw lang ko, sa... Dili na tagal sa akon. Ako man lang ang libayon. Dali, dirigpi. Hala ka! Bad ka no? Dili kayo tanto. Mahilig lang ko. Dali na, dirigpi. Ayaw lang ka! Ops, wala. Nagkaguliyang mga akong mga butang. Ayaw lang ko sa... Manoy! Mamanoy ka bitaw ron. Masakit ko. Dali, dili. Buhi ko! Sa buhian. Nagkamindot ni mo. Buhi ko! Dili lagi ka mayong buhian. Mayo. Mayo kay kasudo ko sa bahay na itong taong midani sila sa sud. Ising kita si Sheila. Ito lang magkasud ko. Magtapos ko na ako. Mau na akong sundal. Dali na yung pagkabot. Bakurat na lang makakita niya sa Sora. Dali na! Mamiya na ka din eh! Naunsa man isto ni? Di man gyud makontak. Naglaglaang sa tigaling amawas. Kinahanglan masusi ni nato. Kinahanglan kumpleto ta nga magsabot sa sunod natong buhaton. Dali mo. Asam tapos. Adtoon ta ang bahay ni Tony. Unsa man? Nabunog ka ba sa pagripunta niya itong gingalan utong ni? Naigamay. Pero... lahi ko maggunit ang mga rapist, Ricky. Kusgan kayo sila. Maungawa ang makabuhi si Ate Rakisa sa mga demonyo. Oh, O kinahanglang hutdon ta ang mga manulugos. Bos! Abli man
malagit sa bayan ni Tony, boss. O nagsiga ang mga suga sa sud. Dari ka si Tony, boss. Ayaw na. Uy, ano liyo ito rin si boss? Ngayon mo ta. Abli ang pultahan sa tubangan, Ilmo. Ug ang lamsin. Naana sa sahog na nagsiga pa. Tuod ka. May netamo ito sa suod, boss. Lipot ka mo sa liyodek. Dali! Sa kusina ko lagi, boss. Pagdali! Makalit ko so. Si Tony ka na nasa sahog. Huwag naligo sa kaugalingong dugo. Tony! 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 Hoy! Tony! Magbata! Oh! Huwag na siya magliyok. Boss! Boss! May tao sa kayo, boss! May tao! Uy! Hala! Si Tony, ah! O, Elmo. Huwag sigurado kong patay na ni. Sa uwang niyang igo. Boss! Tarawang bumbok! Oh. Naiswat! Siya na sa pagsuwat, ala, Elmo. Ang nihulga na to. Nakakita ko ninyo. Siya na sabang din eh, Elmo. Siya ang ipatay ni Tony. Di! Ato siyang pagitaon! Huwag tao din eh, Elmo! Huwag may tao din, boss! Kumawa! Nakasibat na ang kriminal. Kuya! Boss, may tabato ni Kalba! Mamiya na ta din eh. Dili mahimo nga makahikap ta sa mga butang din eh. Dali na! Mamiya na ta! Tagnap ko na sa kanila ni Mama ug Papa. Hello. Unsa? Mo ba? Unsay address? Okay, muanhan ako. Sige. Bye. Ginoo ko. Doon na siya kipatay. Mulahos ako pahaway, Ricky. Gusto ka magkape? Gusto ko mag-inusara. Laing demonyo na sa pangamunay, boss. Ang ngaong niya itong Tony. Murabisik demonyo kung gusto mo angkon ako. Mukurog na karon sa kahadlok katong jigong. Buwisit. Kinsa maka kining nanawag og kadlawng dako. Hello. Hello, Tito. Tito Armando. May nahitabo na sab. Unsa naman sa manahitabo, Jigo? Tito, ang akong usang kauban, Tito. Patay na. Unsa? O kinsa may patay nini? Ang nagulga na mo, Tito. Klaro kayo. Kay... May gisuwat na sab siya sa bungbong tungod sa patay ng lawas ni Tony. Unsa? Unsa naman sa bagyang gisuwat, ha? Oo gapon, Tito. Nakakita ko ninyo. Panuay. Kinisa man yun ka ng imong nahimong kaaway karon. Tito, tabangin ang taong ko. Huwag ka ba man magkatao nga mabantay na mo dito? Maglisod ko sa paglihok karon, Jigo. Kay si Daniel, siya usab ang mituki nga nagmaong krimen. Busa kinahanglang manggandam ka. Kutob sa mahimo. Dili mahimo nga mahibaw si Daniel nini. Nga konektado ka anang Tony nga gipatay karon. Pero, ang marka sa bongbong dito, mukunit ni namong tanan. Di usara ang paskil nga among nadawat dito. Ug naibaw na niya na si Daniel. Basta!
Basta! Ayaw lang gid pag-angkol. Kay maghuna-huna kog pagi. Sige, bye. Panuay. Naapil sa kuno ni kahaso ni Diego na. Buiset ni Diego. Pero dili ko sa mahimong pasagdan. Panuay. Kinsa man sabga kining nagsamok-samok karon kang Diego. Wadi karsunis kini mong tao. May lugos kang naitabo din eh. Oo. Klaro kayo nga konektado ni Tito Diego kini mong patay. Kami pas kinasabi ni sa bumbong. Nakakita ko ninyo. Huwag ang makatubag inin ako. Maulang si Tito Diego. Kinala masubay na kumayo kinikasuha. Kinahanglan ka na. Oy, Daniel, sa mga hina ang midani mo din sa akong panibay, ha? May uwang musod, Tito Diego? Oh, ganun di. Dali. Sod. May kauban ka karon din eh? Kuan. Akong amigo. Asaag. Huwag nga nag-inom gamay. Tubaga na ka sa kong pangutana, Daniel. Anong niyamang ka o kadlawang dako? Huwag ka pa din nadawat ng balita. Ano sa balita? May lain na sang taong gipatay. O posible kayo nga nakaila ka, Tito Diego. Ha? Kinsa? Usa ka tuni. Tuni? Kuan. Wala ko'y suod nga ang pangalan Tuni. Doon natin kaila. Pero, di mi suod. Tunay ko nang gipatay na siya. Ikaw ang ako pangutanon, anak Tito. Nganong gipatay siya? Uy, Daniel, wa na ko makaayon sa tunadaan ang imong sunultiada. Nagduda ka? Nga ako ang mipatay ang tawana? Ay nalang pamakak, Tito. Nakaila ka niya. Kay parihas mong may paskin nga nadawat. Ang pong nakakita ko ninyo. Unsa? Kung gusto kang matabangan ako, Tito Diego, kinalasultihan ko nimo sa tinuod, nganong may nadawat kang hulga. O kinsa ang imong gidudahan nga mo'y nagbuhat ini. Tugani ko, Tito Diego. Wa ko ikasulti nimo, Daniel. Tuwa ko may bawa kung kinsa ka ng ama nga may pada na maghulga. Dili may mo magkaparehas ang inyong hulga kung dili mo managsama og sa, Tito. Sama ka, Daniel. Nganong ako may imong lisod-lisoron anang kaso nga imong gihuptan karon? Ha? Wa ko may bahaw kung nganong managsama ang hulga nga among nadawat. O magkalakaw ka na? Wa ko magkinahanglan sa imong tabang, Daniel. Nagkinahanglan ka, Tito. Nagkinahanglan ka sa kutabang. Tungod kay gibati ko. Nga ka nang mipatay ni anang Tuni. Nagplano usab kung unsaon ka sa pagpatay. Busa kinahanglan nga mailhan ko ka ng maong kriminal sa labing daling panahon. Sa dili pa siya makahuna-huna nga isunod ka sa pagpatay. Ayaw ko gadlo ka. Kinahanglan mo sulti ka na ko sa tinuod, Tito. Suod ta. Sugad pa sa una. Busa kinahanglan wa kay tago na ko. Daniel! Wa ko ikasulti nimo. Ug makalakaw ka na. Lakaw na! Lakaw na! Okay. Okay, Tito. Dili ka magikamusulti na ko sa gusto na kong hibawan. Dili ka na makabahay na ako. Pusit! Dili mahimo nga may baho ka, Daniel. Kinay baho ko. Nga ako ang imong kinuot kung may baho ka sa tinuod. Saman kaon ka pa? Dili na. Wa man kay tingog-tingog. Huwag ko pa makuha ang utok sa paglugos ni Ate Rati sa Ricky.
Mo nang giunoon ako. Kumusta mong duha? Pa, sayo ka malagi. Bisayo ko kay gidad-an ka mo sa migawas nga balita sa pamantalaan, iha. Unsay lang subay sa tabo kagabi Tito. Naglibog paghihapon sila. Kung kinsa yun ang mipatay ni ining Tony. O klaro na kaayo, nga mikurog na ang utok sa maong mga tao. Nga maos si Diego. Gusto ka, si Diego. Apan, una ka mo abot sa iyan ng utangan. Kinahang lang putlan una ni mo siya sa mga kaway. Nahibaw na ko sa kumbuhaton pa. Good. Ni ay laing yawi sa sakyanan sila. Naani mahimutang ining lahian. Kung doon na mo'y emergency nga kinahangnan mag-ilis mo sa sakyanan, dumduma lang kining maong address. Naani siya sa usa ka budiga. Baode ang yawi sa budiga sila. O yawi sa auto. Ito, may armas kining maong sakyanan. Naa sa iyang baggage compartment. Salamat ha. Wala mo'y laing kinahanglan nun. Nagkinahanglan kog tanang klase sa uniform sa naa sa gobyerno pa. Police uniform, nurse, o doktor. Okay. Dadod ko ka na karong hapon. Sige, bulakaw na ko. Salamat pa. Sila, kapit na ta makabahos sa tanang mimasakir sa atong pamilya. Oo pa. Naghinam-hinam na kong bugkunit sa utok sa maong masakit. Kumusta ang imong trabaho, Daniel? Okay lang pa. Pait lang kayo kung nangatong suod nga dili. Ang dili mo kopira nato. Kung doon natin sulbaro nga krimen. Ikaw pa. May nahibawan ka ba nga mga lakaw ni Tito Chico? Suod siya sa tong pamilya pa, dili ba? Dili ba? Huwag nahibaw kong kasama mo sa nagsuon sa kasuod. Huwag dako kayo og posibilidad na mahibawagid ka sa iyang mga kipagbuhat. Nausab na si Tito Jigo nimo, Daniel. Unsa? Sukad lang siya makabarkada o mga bisyoso kayong tao. Nausab na siya. Dili na siya musulti na ako kung unsa man ang iya mga plano sa kinabuhi. Mao ba? Mao ka na. Yun na. Kay gano man diya, unsa may imong nakuha sa investigasyon nimo? Konektado kay si Tito Jigo sa gipatay kagabi pa. Tungod sa hulga nga nakakita ko ninyo. Usa ra ka tawo ang naghulga nila pa. Kana ang nisiguro ko. Pero ayaw ka balaka. Nagpaabot na lang ko sa tawag sa taga-crime laboratory. Aron maklaro kon tukma ba ang ilang investigasyon sa akong mga pagduda. Nausa naman sa blong imo ilahan. May samot manikwal. Una ang ni mama pa. Ay! Panuhay! Panuhay ni kinabuhi. Si Daniel pag yun ang misubay sa krimen sa mga kauban ni Jigo. Panuhay! Unsa man mo dinhi? Dili ko ganahang mo kaon. Dili ba mo makasabot? Ay, ma'am. Ay, kaon lang good. Bisang gamay lang. Kay matiriring unya ng utok mo. Gisuna ka ayo, ma'am. Bugo ka ha? Bugo ka nga dili kasabot og binisaya. Dili ko mo kaon. Ug nanon di naman sa kamukaon ba? Ay, salamat pintaon nga miduol ka, Dong Daniel. Ikay am-ama ng inahan mo, oy. Kaiwa pa na'y klarong panihapon. Unya karon, wa na sabsay klarong pamahaw. Ma, ayaw panghitag sakit. Ha!
Dili na sulbad sa problema ang imong gibuhat karon ma. Pasagdi ko ninyo. Dili ka na mo mahimo pasagdan. Nahibaw gyud ka. Nga pinangdata ka. Usa dili mahimo nga dili ka mukaon. Usa may gusto nimong kanon ha? Kay palitan na ka. Siupaw lang. Ang atong paboritong siupaw. Oh, kana ba? Sige. Mulakaw ko ha. Palitan ti kag siupaw. Pero imna na lang na imong gatas. Sige. Ma, kung unsa man ang imong mga problema diha, ato na tapanghanog sulbad, ha? Ha? Ni ara ko. Ako mo pasaan na imong problema. Sultihi lang ko unsa na. Wa ko'y problema. Palitin na lang kong siupaw. Kadong ganahan sab nimong siupaw. Sa gamay ka pa. Ha? Oh, sige. Palitan natin ka. Nagkaring. Hay, salamat intahon nga mi anhi yung gadong. Naunsa man sa nang inahan mo, oy? Nga ikaw ramang gituhuan, anak. Sabtan na siya, nagkaring. Sige, mulkaon ako kay palitan ako sig siupaw. Unsan? Siupaw na day ganahan niyang tanon. Oo. Ang siupaw nga among kanunon sa bata pa ko. Ricky. Oh. Tanawa ko. Uy! Usa ka nurse karon? O, Ricky. Nurse ko karon. Nga naman di. Asa naman sa ta karon, ha? May bisitahan ako sa ospital. Kinsa, Sheila? Ang nakakita na ko sa Green Light Corner. Tiwasan nato siya? Dili. May pangutan na lang ko niya. Busa, dali na. Kilala masusi ko ang kahimtang sa witness. Nga nagkakita-kit siya na ako sa babae. Nga may patay ni ning James dito sa Green Light Corner. May unta ko nakamat ko na siya. Taas-taas na yung pagkumatos. Ay! Sorry, miss. Okay lang, sir. Taod sa mas itong nurse. Di ba magtanaw siyang gagyan? Murang musuod sa kwarto ni atong guarding ang lalaki nga akong nasugutan. Mura man o nakakitaan ako niya. Panidaan ko kung asa siya paingon. Oh. Misuod siya sa kwarto nga nahimutangan sa nagkumatawas ng witness. Kinahanglang mailan ko kinitawana kung kinsa siya. Kinahanglang makuhaan ko siya gulaway. Oh. Nalimtan akong pitakang akong taga nina. Nagkumatos lang yapon siya. Dili bagid siya na ako makuha ano kasayuran pa sa may patay ni James. Ano sa man eh? Uy. May bitakas babae na bilin din siyang kilid. Oh. Excuse me. Nabiyan akong pitaka. Niara. Salamat. Ano siya mo ito nga nurse? Nagdamag pitaka nga nag-duty. Ay. Nagkumatos pagi si Karting. Grabe ka yung kadaot siyang Di pa ginako siya magpangutan na karon. Hello, Major? Oh, sige. Buwan ako karon dayon. Salamat. May resulta na sa pakisusi sa kamatayan niya atong tunay. Anila ko mapaabot sa sakinan sa pagawas niya atong lalaki nga mistuid sa ospital. Nga akong gikabangka. Nakakita siya sa kunaw. Busa kinahanglang mailan ko kung kinsa siya. Ug nga nung miduaw siya sa taga Green Light Corner nga akong bukaan o sa asawa. Nana, migaw sa siya.
kuhaan ta kagulagway, mister. Nana. Nana, yung magipabalik ng kuntis. Kumusta yung pagluwa sa witness, ha? O kinsa mo tayo magkikuagulagway? Gikasugat ko siya sa gawa sa kwarto ni atong guarding. Ug nagkatuto kay mi. Gusto lang ko may bahaw kung unsay iyang koneksyon ni anang maong witness. Ug ni ana. Nagkakuha ko gulagway niya. Mula sa tani papa. Humana to pa-develop ini nakuha kong gulagway. Okay. Nakaila ko ining tawhana. Oh, tinuod ka pa? Nagailag ini nakuhaan kong litrato? Oh, anak siya sa kong kaila. Siya si Daniel. Daniel? Oh, og kinahanglan nga mag-amping ka ining tawhana sila. Nga naman pa. Usa siya ka pulis. Ha? Nakakita na ba siya nimo? Kausa lang pa. Dito sa ospital. Nagunsa man sab ka dito sa ospital. Giduaw ko nga ako ang tabukan sa nga witness pa. Pero kung matahos pa kini. Sila dili mahimong daghan ang makakita nimo sa gawas. Oh. Ha? Diba gisultihan ni Mantika? Na ako na ang bahala sa mga lakaw sa gawas. Ako na ang mo-provide nimo sa tanang kasayuran nga gusto nimong maibawan. Busa, ayaw na gyud pagtawas sila. Likayi nga ma-expose ang imong nawong sa daghang tao. Sorry pa. Sunduran ako imong tambag. Sige. Diba ni og maayo ang naong ni anang maong pulis. Kay dili mahimong makakita sa nimong usab sila. Oh. Daniel. Gabi kamang nauli, ha? Ikan ko sa opisina pa. Kumusta ang imong pakisusi sa patay nga nahitabo sa milabayng gabi? Sibilyan ka pa. Dili mahimong ipasa na ko nimo ang resulta sa investigasyon nga sayo pa. Ayaw kalimot nga amahan sab ko nimo, ha? O gusto kong mahibaw, Daniel. Kung konektado ba ang maong tao kang tito nimo, Jigo? Busa mo hangiyo ko nimo. Gamay lang nga kasayuran. Sumapa sa investigasyon. Posible nga dunay nahitabong linayugay sa lugar diin mamatay katong tuni. O posible nga may lugoson unta kini. Unsa? Nang lugos kini? Posible. E dunay underwear sa babae nga nabilin sa mga lugar. Ug wa na kasuri si Tony nga nakit ang patay. Ha? Sa imong una-una pa. Unsa kay gibuhat sa maong lalaki sa wa pa siya patya? Pero, yun na ba, Daniel? May lead na ba sa mipatay sa maong tao? Oo. Kana, ang di ko ikasulti nimo pa. Sige, diya ka una. Susiyo na ako sa mama. Ma? Ma? Daniel. Oh, ganun na naman sab ka diya sa suok, ma. Pasagdi na lang ko diri, Daniel. Maulang ni ang lugar nga komportable ko. Di ako ida nga paborito ni mo pahan. Ibutang na diha. Ay mo ba magsulti ta, ma? Nagsulti na ta. Unsa man na? Unsa may nahitabo sa unang panahon? Ninyo ni Papa. Mahimo ba, Daniel?
Ayaw na paghisgot sa unang panahon. Pero ma, gusto ti tabangan ay nang imong gibati karon. Ayaw! Ayaw na lagi paghisgot sa nangagi. Bati ang nangagi. Why lami? Sige lako na. Gawas na lang. Dili ko gustong maghuna-huna sa nangagi. Nakabati ka, Daniel? Dili ko gustong maghuna-huna sa nangagi. Okay lang ma. Kalma lang. Ay nalagasula ang imong huna-huna. Sige. Di na ta maghisgot sa nangagi. Kuha na lang ni paan nga dako. O kana. Pulis ka di ay? Pulis ka di ay, ha? Og Daniel ang imongan. Og posible nga ikaw ang nagkunit sa krimen nga akong nahimo. Pues, hatagan ta kag kalibog sa oy, Daniel. Pero, mupawayon ako. Kinahanglang pangandaman ko ang akong pagkuha ni mo, Jake. Hello, Jake. May mubag mo ari ka sabay? Hoy! Kinahanglan na magtapong tagdanan. Kaya nakuha na tagusa. Si Tunay patay na. O klaro kayo nga naghatag na itong pasidaan ang may patay niya. Ayaw na magkontak bisan kinsa nga kailan ninyo. Okay? Sige. Bye. Elmo! Ate kong pinabi! Dali! Kinahanglang pangandaman ko na mo ang pagsunggi ng kriminal. Excuse me. Baganti na diha? Baganti, miss. Dali, tupad na lang ta. Thank you. Mas gwapa ni bagong biabuta. Sir? Gusto kag service? Hello! Elmo! Nga nung wa pa man ka mabalik, ha? Sir, niya ko karon sa usa ka silihan diri sa downtown. Oh! Hoy! Amaw man ka! Anong miabot man ka sa sinihan? Wa ka ba kulbae nga maglakaw-lakaw? Boss, downtown balita. Oh! Unsa naman sa balita, ha? Si Jake, patay na. Unsa? Patay na si Jake? Unsa ba yung namatyan? Giabisan sa liog. Mura man siya namayot sa sinihan. Mao nga giabisan sa liog. Sige. So siya kung unsay tinuod nga nahitabo. Og balitay rin ko. Nakuha na ko ang mensahe sa mga kabatayon, boss. Unsa man na ilmo? Boss, may nakitang marka sa lipstick sa tiyan ni Jake. May gisuwat ito. Unsa naman sa nang gisuwat dito, ha? Kwan, magbayad ang may sala. Oh. Unsa? Boss, nahadlok naman ko'y dagana, oy. Gianam-anam naman tag-uhurot si kriminal. Oy, Ilmo. Ayaw pa ila si imong kahadlok, ha? Kaya nagtuo ko nga nagbantay lang sa atong lihok ang kriminal. Mausap na akong gikadlukan, boss. Kanong nagatultol ba siya sa nanggapit katuwag-tuwan? Ang atong mga bay. Dili siya basta-basta nga kriminal, Ilmo. Unya, patay na yun din, boss. Aw, mamatay ta kung magdanghag ta. Busa, Ilmo. Relax lang diha og ayaw ipakita ang imong katalawan. Human mong pakisusi sa tinuod yung ganitabo ni Jake. Pauli dayon dire sa bahay. Yes, boss. Sige na. Bye. Panuway, ganong nasundan na si Jake sa sinihan? O ganong dali man yung napatay sa kriminal? Nga naamari sa suod sa sinihan? Buisit! Dili basta-basta ning amang kaaway karon da. Kinahanglan mailan na mo siya. Sa dili pa siya magdoon sa akong imutan. Lain na usab ang gipatay.
kasagunson ba dining maong patay? Ug ang tanan, doon nagi koneksyon. Tungod sa lipstick sa kriminal. Kinsa magikan siya? Pero kinahanglan nga, mailhan ako ang mga kailan ni Jake nga gipatay. Ano ka? Wa makitingog-tingog da sila. Bilang posta sa itong paghipo sa maong lalaki. Ug mikurog na karong mga higayon na ang mga kaaway. Husto ka. Mikurog na si Jigo. Pamatiun na to ang sunod nga balita. Oh, Pa? ito? Pagkadali lang hotdon sa mga salbahes. Nagkabalita ka na sa nahitabo sa sinihan? Teamwork na kayo mong duha. Mayo mong pagkapares. Congrats. Malipay na niidi sila si mama mo o si ate mo na kisa iha. Pa, may plano na ko. O sa magkada sila. Ang sunod na mong kuhaan, mauna si Chico. Mas maayo nga siya na ang sunod ninyong kuhaon. Pero, kinahanglang espesyal ang atong pagkuha niya. O kinahanglan punan ninyo ang inyong pag-amping kung siya na ang inyong kuhaon. Basta may angay na kung kadlo kanya pa. Ang iyang mga koneksyon. Mga dakong tao ang iyang koneksyon sila. Bansa? Wa ko mahadlok bisan kinsa pa ka ng koneksyon. Ni anang Chico pa. Ang importante nga makuha ko siya. Yolanda, unsa maging gusto ni mong mahitabo, ha? Gituman na nako ang tanan ni mong gusto. Kuwang pane. Kuwang pane. Yolanda, mahimo ba dili ka magpadaan ng kalibog sa imong utok? Sir, ni ana ang gatas ni ma'am. Ikaw nalay painom ana kung makapainom ka. Yolanda, imna lang gatas mo. Sige na. Ma'am, ali ma'am. Gawas na yung taon diri sa hayag, ma'am, oy. Ayaw pangit-ngit, ma'am. Inom na taon ining imong gatas, ma'am Yolanda. Pamahawa mo diha. Gisapot ko. Dili ko ganahang mo inom ni anak. Pahawa mo diha. Sige, Kakaring. Ikaw na'y am-am ng agawon mo. Hello? Ma'am, lami ba din ako pagkatimpla mo ang gatas? Imnagod ne. Sige na. Jigo! Tito! Uy! Usa na tabo ni mo, ha? Nganong naghila ka, ha? Ngano, Jigo? Kahadlok na magkukaroon, Tito. Kay ngano? Unsa naman sa'yo si kahadlukan mo, ha? Kuan, may namatay naman sabgo sa akong kauban. Tito, si Jake. Unsa? Kapaspas ko ninyong nahurot. Abot na, Tito. Kinahanglan na ikunin mo, Tito. Gibati ko rin nga. Doon ay mga mata nga nagbantay lang sa among buhaton, Tito. Tulag yun. Unsa? Oo, unsa mo sa ikatabang ko ni mo ninihigayon na, Jigo, ha? Kuan, Tito. May bubag. Anda na lang kung nakupuyo sa inyo, Tito. Kay, klaro lagi kayo nga. Natultulan na sa kriminal lang. Kaya akong gipuyan ka ron. Oo, sige. Balhin lang una og pension house, ha? Kay mas luwas ka na napita. Oo niya, panid-i ka ng inyong bahay. Kung si Kinsa ka nang nagpaniid ka ninyo. O, Tito. Akong tumanaw ng imong isugot, Tito. Mubali lang una akong pension house. Okay. O kung sigurado na ko nga luwas mi, kung mutipon ka na mo dire, ha? Ako kang patipuno na mo. Salamat kay Tito Armando, ha? Oo. Sige, Tito. Bye. Panuay. Buset.
Kahibulungan tuod kinida. Makapahibong. Nganong natultulan man dayon sa kriminal ang mga nahimutangan sa iyang target. Kung mauwa ka na, klaro na. Klaro na nga dugay na ning giplano sa kriminal. Ugwa siya musugod sa pagpamatay kung dili sa kumpleto sa detalye. Organisado kayo siyang pagkakriminal. Laliman ka? Sa suod sa sinihan niya nakuha ang usa? Wa na maatiman ang kakahuyan din sa Rio sa mansyan. Mura na kinig tinuan nga lasang. Kining napita ang saksi sa among kamalipayon sa una ni Ate Rakisa. Awan! Ato! A3! A4! Tago na! Iinday sila! Kay ngita na sa imo si ate nimo Rakisa! Sige ate! Pagitaan ako ate ha! Hala! Nakakasa! Mabaw sa kakikahoy do! Kita ko nimo, Inday! Kasanang ate! Hindi na siya magpiyong! Piyong man! Ako usa mata! Inday! Ay! Kasan! Ikatan ate! Wa! Oy! Wa lagi! Inosente kayo si Ate Rakisa. Bata gid siya nga nagdagandagan din sa kakahuyan. Malipayon. Buotan. Pero gipasipadaan siya sa salbahis ng mga lalaki. Inday! Inday sila! Tabang! Mag-out ka lang ko. Kung kang kahoy, pahimungtan mo sa mga kasuko. Bagda ka nagbanit. Ricky! Nga naman ha? Nahinomdom ka na sab sa nangagi? O, Ricky. Si Ate Rakisa lang ang nasa kong una-una. Siya lang. Oh, relax. Relax lang, Sheila. Tabangan itong sulbad ka rin atong problema. Oh, niya. Inom mo na ini imong vitamina. Nalimtan na nimo. Oh, ha? Sorry. Gusto ka? Nalimtan na lang na ako ang akong kaugalingan. Ayaw ka bala ka. Akong papel na pahinumduman ka sa tanang malimtan nimo. Oh. Ako ang imong anino, Sheila. Kung unsay buhaton mo, sundon ko. Salamat, Ricky. Panahon na tingali magplano ta. Kung unsaon nga makuha na nato kadtong Diego. Ayaw ka pala ka. May nauna-unaan akong buhaton kang Chico. Sige. Maayo tingali nga ato na kang hisgutan karon. Pabutan na lang ko sa mini theater. Gusto pa ko maguna-una. Kung sa angan akong buhatan din eh. Dining napita. Sige. Ikaw ang mahibaw. Ate Rakisa. Hapit na mahurot ang mga demonyo nga mi-rape ni mo, ate. Nagkaduol na ko sa ilang utok. Postigaw! Naunusal man tayo niya eh. Nagtago ang minuuntan din sa pension house. May mo bagmuhilom ka. Mutago lang una ta din eh. Samtang wa pa ta makaila sa tinuod na kriminal. Usa! Tao, mama. Unsa? Pero nga nung maumay mo gisulob ha?
Magbutang lang ko buwak silang lubong. Sige. Ikaw ko. I-drop na lang ko dito. Aron mapalitin mo ang gusto nimong paliton. Okay. I-drop ta ka sementeryo. Sheila, taod-taod na nga nakapahuway ta. Talos amang kita musung kang Jigo, ha? Sa hustong oras. Ayun lang pagdali. Kay mapalpak ta, anak. Okay. Mag-agadan ko nimo. Ni ano man day ko? Sige, Reke. Balikan lang ko din yung human sa tunga sa oras. Sige. Diyain ako din eh. Sige. Mubalik ko human sa 30 minutos. Okay. Mulahos na ko sa lubnganan nila ni Mama. Ug ati Rakisa. Ma. Ati Rakisa. Inanay na akong gipaninglan ang mga kriminal. Labi na ang nilubos ni mo, Ate Rakisa. Magbayad sila mahal sa ilang gibuhat ni mo. O basura nila kung nganong ilan ni gibuhat. Kung nganong kamupa ang ilang ipatay. Miss? Ikaw ang nurse ang akong gikasugat sa ospital, no? Ha? Dili mo ito malimot ko si Munahong. Ha? Ayaw pagduko. Talimot ka na ako? Kuan. Sorry. Pero dili ako ang imo nakita sa ospital. Unsa? Wa ko makaatog ospital karon tuig ka. Sorry. Ha? Pero... Excuse me. Mupaulin ako, sir. Kadatang. Dili may tabong masayip ko. Siya ang nurse nga gikasugat na ako sa ospital. Pero time pa. Ngano mo rin siya naglikay na ako? Ngano nagkaabot naman sa sementeryo? Anya, nagatimaan na ba siya sa gunaw? Miss, ayaw na paglakaw. Kisundan ko ni Daniel. Saan ako buhatan ini? Mahimo bang magsulti na ta? Ha? Ayaw kadlok na ako. Dili ko daw tong tao, miss. Gusto ko magkailat ha. Sorry. Pero, dili na ko batasan nga makikila-ila og istanyo. Aron dili ko mahimong istranyo. Magpaila ko sa kumpangan. Ako di si Daniel. Ha? Unya kung mahadlok pamagikan ako, sultihan tanan ka. Nga usa ko ka pulis. So, magasiguro ka. Nga dili ko daw tang tao. Di na kasaligan ang mga pulis karon, di ba? Ako ban. Pero ako lahi ko, miss. Pero, pwede na bang mahibawan ako ang imong pangan? Sorry. Pero dili sa ko mahimong ihatag sa mga estranyo ang ahungan. Ha? Sige, diya ka na. Kadit lang. Miss, ayaw na. Miss, magsulti pa ta. Miss, magsulti pa ta. May pamalihog lang ko nimo sa ospital. Miss! Oh. Noon sa man tumubayan ng milikay man. Di ba siya gana makiksulti na ako? Pero, urag siya manggitong nurse ka akong kikaabot sa ospital. Di tingali. Parehas lang tingali silag naong. Mayo kayo na siya masunod ako. Nagkatibaan siya sa kong naong. Pero dili may mumuanggon ko. Nga ako ay gikakita sa ospital. Dili. Niya na sa Rick. Mayo ka niya na ka! Nansam ka? Nagsige ka magpanglingi. May gikadlukan ka. Padagana na ang sakinan! Dali! O saman, may naitabo pas mo kayo? Doon na.
Ang pulis na Daniel. Dito siya sa sementeryo. Nagkaabot mi. Unsa? Nag-unsa mo sa sementeryo, ha? Gisundan ka niya dito? Di ko magkasiguro. Pero, kalit na siya nga may tungas sa kulayo. Unsa? Uy, murag di na ni maayo na. Nagpamayong siya na ako. Nga ako yung kasugat sa ospital. Di ni maayo balita, ala. Magkalagkot. Ganong kikasugat ko pa man siya sa sementeryo. Sheila, kinahanglan nga mag-amping ka na. Istrikta sa tumabayhan na da. Tinayin sumawa sa kong hanahuna. Ay. Parehas lang kanyag naong ang ako nakita sa ospital. Oh my God. Di na lang ko magkunahon niya. Pero mura kong nainit sa batasan ng ipakita ka ganina. Maldita ra kay siya. Tambag lang sila. Dili tingin maayo nga mugawas kag madlaw. Kuya kung dunay makamayong nimo sa mga lugar nga gipangsuong ta. Di gyud mahimo nga may makatimaan sa imong naong. Labi na tagtong pulis. Ganun may abot man siya dito napita. Oh. Pa? Oh. Digman mo. Doon namin ginako pa. Kuan, giduaw ko dito sa sementeryo. Giduaw na ko sila sa mama o si Ate Rakisa. Niya. Ganong murag seryoso man ang inyong mga naong ni Ricky? Tito, nakitaan sa dito sa pulis nga si Daniel. Unsa? Sa tanang tao, kadto pag yung pulis ang ikasugat mo dito? Dili na ni mausap pa. Inahangdan din na gani mausap sila. Kay dili makaayo nimo nga matiman-an ka sa maong pulis. Naibaw ka pa. Sorry. Pulisya sila. Ug maayo silang manimaan og mga hitsura. Busa, dili maayo nga may numduman niya ang imong naong. Opa. Kinahanglang likayad mo nga magkasugat ang inyong dan. Opa. Ito. Niya ang dapit nga gistaran karon nila ni Chico. Ha? Kinahanglan trabahoon na ninyo sila. Matuman pa. Boss, unsa man tayo niyo? Anhe lang kita din magtago ang sangtot. Di, oy! Oy! Amaw! Oh. Kinsa ba'y kanahan nga mutago hantod sa hantod ining baratohon o gupaong pension house? Aw, lagi. Pero, kinahanglan masiguro nato nga malimta na ta sa mga kontra. Ay, kilaay na ko din boss ay. Kinahanglan mulakaw ka ilmo. Maniid ka sa palibot. Uy, imo jud kong ipaon sa kaaway, boss. Dili mahimo nga pasagda lang nato sila. Nga makauna nato tunto. Kinahanglan mailhan lagi nato kung kinsa ng panawayang dako nga may patay ni Tony ug Jake. Pariente lagi tingali na sa 12 anyos nga bata atong nalugusan, boss. Mao bitaw nga ilhon nato siya aron ato na nang matiwasan. Panuwaya na siya. Ready na ko, Ricky. Kana. Hindi na ka mailan anak da. Mas gusto na ko nga maulang ka na ang kanunay ni mong takuban. Husto ka. Kinahanglang way makatimaan sa kunaw. Karon nga bulingit ka naman kayo.
O gisi-gisi ng imong sinina. Saman, malakaw ta. Oh, kuhaon na nato si Chico. Tama! Hunang na! Tampar gud. Nga naman eh. Layo pa matas pension house nga. Gipoy ang Diego. Nahibaw ko. Pero mas maayo ko maglakaw na lang ko. Di ka din eh. Sige. Ambira ako tako. Miyaw. Naaliha ang tanan mong gamit. Salamat. Pag-ambing. Ikaw sab. Pag-ambing. Ayaw pagkumpiyansa. Ikaw sab. Ayaw pagkumpiyansa. Dili ta na lakaw maayo. Sige. Bye. Sige, Ricky. Awa-aw na ni Dapita. Mingaw na sa kayon. Anin ako din magsugod ng lakaw. Paingon sa pension house. Uy, wa naman di kayo imnanon din sa kwarto. Maayo tingali nga magawas ko. Las 11 na pas gabi, ida. Miingaw na ron sa kawas. Palit na ako sigarilyo game na nun sa at mga convenience store. Anil na ko i-parking sa kinan. Naara ang convenience store. Nga doon sa pension house yung kisakan itong Chico. Mingaw. Mingaw na yung Dapita. Maayo noon. May taxi nga may hunong sa convenience store. Misul ang lalaki sa convenience store. Ug miduol kay ni Jigo nga nasa suod sa convenience store. Naa na sa suod sa convenience store si Chico. Ug inyang kauban. Imo na rong katapusan, Chico. Mupadawal ko sa convenience store. Somewhere over the rainbow, way up high. Namalit ka din, boss. Oh, laay ko sa kwarto. Dugay ka sab kayo nga nabalik. O nga, nanaog na lang ko din eh. Huwag may palit ko mainom. Musta naman na yung lakaw? Ay, boss. Wa magina ako makontak nga akong iyal sa bukid nga itong gibakasyonan, boss. Wasab siyang trabahuan ang ako'y gagaw. Pauli ko no? Paduway. Kinahanglan may bawat kung tuwa pa ba sa probinsya ang amahan sa bata. Nga atong gilugos. Balik ko na kong mabos, ha? Kay di sila manubag silang silpuray. Kinahanglan yun, Ilmo. Ya. Ano na sa boss mag-ina, boss? Oh, sige. Pero, di man pa imnan din na sod. Ato na lang tas kawas. Okay, ikaw ka. Nana, may gawas na sa convenience store siya si Chico. Ingo man niyang kauban. Murag anha sila mag-inom sa kawas. Si Sheila, nakaposisyon na. Kinahanglang dili mo sipyat ang among trabaho karon. Mingaw naman kayo inig Dapita kung gabi na. Pita, boss. Ingaw kayo. Uy. Uy, pinakagunsay kanta. Buang mo di ay. Ay pa nang buang, boss. Papa siya problema, no? Oh, good.
Magbuang lang ka, boss. Oh. Ikaw lang ka kung ganahan ka. Uy. Tuha ka. Boss, adiyo. Nindo sa bigdugang buang nga, boss ka. Ha? Tara, boss. Buling ito siya, pero porma pa kayo ang iyang lawas. Tuod sabda. Hoy! Day! Day! Ate! Kuya! Namo! Kwarta? Oy. Bago pa kang nabuang, day. Limpyo man kayo kag abaga. Oh, ha? Puti kag dugan. Sawa pa ka mabuling itro. Ate! Kuya! 5 be! Gutom kaayo. Uy, gigutom ka? Unya, usaman, gusto kang mukaon? Oo! Kaon ko! Kaon ko! Usa may gusto ni mong kanon? Kanang lami! Lami! Uy! Kanahan siya lami, boss. Aw. Nindot sab na. Ato siyang hatagan og lami. Ate! Diba? Kuya! 5 be! Uy, sige. Ang saman, kaon ka ning siupaw. Imo na kayo. Lami! Nano? Kaon ko na? Oo, kaon. Ara. Nindot to ulugtog ka ng puanga ta. Kaanugon. Kung masugatan ni Guay practice. Practice? Sige, practice ta! Ala. Makik-practice ka na to, boss. Ay. Boss? Ikaw? Buslot? Kalbugal. Nindot nindad on sa kwarto da. O kalingawan. Maligo ta. Gusto ka? Ligo? Di ko ligo eh. Tugnaw? Uy, baya. Lahibaw sa siya katugnaw ang tubig, boss. Ay, kabala ka, day. Na ay may hot. Hot and cold man ang tubig sa among kwarto. Gusto ka? Ato kakaon dito? Dito? Ato ko... Dito? Somewhere Elbo. Nakaw. Sunda. Unya. Padinguhaa nga imong bada sa taas sa ato kwarto. Natili pa batayan sa information. Okay? Dali. Yes, boss. Maayo na lang ng buang, may kalingawan. E di patabusapit. Di magpiyait. Ay. Aborin ako na. Misuot ni ningiob na kayong dapit ni buanga. Dead in na desunahan. Di na ni makadagan ako na ako ng pugson. Pero, ipadar ba ni Boss Chigos takas na? Ako lagi nagtintalo ng kinde. Somewhere Miss Tuliling. Mao ni din ang imong pahuwayanan, Miss Tuliling. Uy, ate! Kuya, gay kusing ko! Uy, ay, buang-buang gini bayanan. Giati na binuong ko, kalalaki ang tako. Ako di lang singko akong ihatag din mo karon. Basta, magbinuotan ng kag, uban ako sa taas. Inday! Nakabati ka na ko, Inday Tuliling. Nangaon tayo dito sa taas. Uy, usa man ang giukay ni mo si mong sako. Ako si Rakisa. Uy! Pau. Rakisa da imungan? Nindot sa nanggana da. Dali na Rakisa. Managkatas taas. Dali. Manglugos ano? Ha? Uy! Nga nang nahibaw man ka? Kasimot man ko og baho sa rapist. Ha? Ang ano man, narip na ka. Oo.
na-rape na. Mao, nabuang Rakisa. Uy, ato nang paulian. Kay nabungo lang ka. Nang ang tingali ka sa paglugos ni mo. Dali na, Mr. Liling. Mamugos ka? Gusto kayo maayo kung abisan na ka sa iyong pagkakas. O pahilumon ka. Kitungkap ko ni mo. Ako'y mutiwas. Ako ni bala niya. Ang target ang atin mo na. Okay. Kibuhi pa. Ako si kamatayon. Malas ka. Nagipakatao kang maniyak. Yapag naman is ilmo. Wa pa man mabalik kanto tero. Una naman tingali lingolingos buang. Ay, kuno be. Urasan ti ka. Human sa 5 minutos. Di pa gani siya mabalik. Ako nigi siyang apason ni kong dapita. Oh. Uy. 5 minutos naman. Wa pa man gid mabalik sa inmo. Ako rin siyang apason be. Tito Diego? Oh. Ikaw na? Daniel? Ni Aka? Anak ka di sa suok sa basurahan. Kay basura kang klase sa pagkatao, ilmo. Oh, may nalawag. Hello? May bulabog. Maniwal ka sa. Okay. Kinsa makakinig bulabog? Unya, unsa ni tabo? Ngano wa makamahibaw nga patay na si Elmo? O ganong nabuwag man siya nimo? Tungod sa usa ka buang nga babae. Sa may babaeng buang nga miduol ninyo? Oh. Mao ka na, Daniel. O inyo kining hilabtan mo ba? Mao ba, Tito? Wa ko manghilabot ini, oy. Pero si Elmo. Kuan. Iyan ang gidaha sa dapit. Din siya makaplagi nga patay na. Unsa? O di pa sila. Kung kinahanglang patyon ka ng Daniel, patya siya. Dili ko gusto nga doon ay makababag sa atong mga tinguha, iha. Og usa ka ng maong pulis na makababag. Usa, kung kinahanglan nga patyon siya, patya ka na si Daniel. Opa. Tungod sa buang nga babae? Napatay sa killer si Elmo? Rapist sabi na itong amaw mong amigo, Jigo. Kining, di man yun, Tito, pero may ligo na sa babae. Sama ni Tony o ni Jake? Daniel. Ngano na isigutan man mo ng tawhana, ha? May namahibaw ka pa. Nga si Tony, namatay nga way karsonis. Buti pasabot nga gusto ning makikhilawas apan gipatay kini. Si Jake, abli ang siper. Sa diyang gipatay kini. Ug karon ka na sang Elmo. Nga wa gyapon karsonis nga gipatay. Ug silang tulo. Pulos nimo kaila, Tito Jico. Busa sulti na lang kung unsa magid ang tinuod nga mga panghitabo. Ngayon, pulos man nimo sila kaila. O pulos sila po parehas o kamatayan.
Kuan Daniel. Jigo! Unsa man imong mga kauban? Mga bayot na! Kuan Tito. Di tingali Tito, uy. Kung naglagot umayin ninyo ang killer, posible nga doon namin nabuhat nga dili mayin niya. Dili ba? Aha. Kuan. Why? Wa minabuhat nga daw tanoy, Daniel. Wa taon, oy. Ang hustisya dili maangkon kung puno sa bakak ang usa ka kamatayon, Tito. Kana lang yun ang gibutang si mo hunahuna. Musa kung gusto ka man, nga madakpan ka na mipatay sa imo mga kaubanan, kinahan mo kumpisal ka nako kung kinsa mga nasadan mo. Usa? Dili mahimo nga mamaka ka nako, Tito. Kay klaro kayo nga ikaw nang isunod sa kriminal. Ha? Pusa samtang sayo pa. Sultihin ako, kinsa ang imong nasadan, Tito Jigo. Si Jigo ang sunod ang kuhaan. Unsay plano? Lisod-lisod nga kaon si Digo. Kung magpaubos siya sa gahom sa iyang agawan. Nga paryente. May agawin ka na si Jigo? Doon na. Pero, kuwang pa ko sa kasayuran bahin sa background sa iyang agawan. Ang ako lang naibawaan, nga kwartahan usap kini, og daghan og sakop. Mao ba? Kinsa ang agawin niya ng Jigo pa? Magpakisusiod ako sila. O kayaw kabalaka, maibaw ka sa tanang detalye sa atong mga kaaway. Salamat pa. Kanang mga retrato sa mga kriminal nga kuha sa CCTV camera nato. Kinahanglan tunan ninyo silang maayo. Ayaw ka bala ka pa. Memoryahon ko ang tanan nilang bayon. Sige. Mabalik lang niya ko para sa dugang kasayuran alang ninyong duha. Ang ako lang ang mga nautangan ng akong mga atraso, Daniel. Ug wa nilain. Kung utang lang ang hisgutan, kung wa ni mahiubos o masuko nimo ang usa ka tawo, dili nimo patay og saman ini, Tito Jigo. Ha? Og klaro kayo nga kamong upat ang nakasaan ni mga tao. O mga tao. Usa samtang sayo pa. Sultihi ko sa imong mga sa. Og kinsa gyud ang imong nasadan. Sige na, Tito. Sultihi ko. Ang pulis nga Daniel? Kaila o kanang Jigo? Kun mao na, hustos papa. Lisod siyang duulon tungod ni anang pulis. Pero dili mahimong dili na mo siya makuha. Siya ang demonyo kay nga milugos na tirakisa. Siya cute. O sa sultang bato sila. Maniid. Og paghuman, patyon si Jigo. Unsaom na to sa pagtumba, ha? Kinahanglan magkita kami pag-usap. Ha? Pero, kinahanglan ang kamatayo ni Elmo. Mausap ang kamatayo ni Jigo. Sila, kinahanglan nga madamo din si Jigo. Unsa? Anha sa kakahuyan nato siya patyon. Husto ka. Anha nato siya patya sa dapit diin niya lugusa o pusila si Ate Rakisa. Sige. Mao ka na'y atong planon. Kung unsaon, nga musakay sa atong laang si Jigo. Sa pagkakaroon, paabuto na to sa papang musulti na ako kung hain sa karon magtago si Jigo. Kaya nagasiguro ko, nga nawa nagkikini sa pension house duol sa gipatyan tani atong Elmo. Wa lagi ko nasad ang laing, Daniel. Ano mo gusto mong yung nga patuganong ko anang sa nga wala ko mabuhat? Daniel! Ayaw lang siyang pugsa.
Wala nga mugara na si Tito Jigo pa. Kaya naman din ka mula ba niya? Tungkol kay sobra naman sab ka. Ha? Sobra ka na. Imam siyang pugson sa pagsulti sa ngawa niya mahimo. Sigurado ko nga doon na kay sa Tito. Ug ako ra gyapon na mahibawan sa umabot. Saon man ako, Tito eh? Kaiso gid anang Daniel. Sige, pasag lang siya. Pasag di siya. Nagbuhat lang siya siyang trabaho. Mao nga hangtod kita, lisod di suron. Nganong misugot masab ka nga magpulis na si Daniel, Tito eh? Ay dili na ko siya mapugngan, Jigo. Tungkol kay doon naman sa siya ambisyon nga gustong magkabot. Ay. Tito, ako nang isulti ni mo karon. Kung unsa gid ang tinuod nga nahitabo. Sige. Sige na, maminaw ko. Mao naman to, Tito, di ba? May buang nga miduol mo. Buang, Tito, nga 40 minuto og lawas. Unya. Natripan man ni Ilmo. Iyang gisundan. Ug mao na lang to ang katapusan akong pagkakita ni Ilmo nga buhi, Tito. Unya ang buang. Nakitaan ba ninyo? Wa. Sa? Wa? Pero, buang man ka siya. Siya ron naman sa... Chico. Dili ka nga siya ang mipatay ni Ilmo. Posible nga mo patay ka tumbuang, Tito. Di maktubay man sa istorya usahay. Patapataon lang yun. Mauna ang nahitabo, Tito. Ang buang yun ang nakaingon nga napatay sa kriminal si Ilmo. Jigo, paminaw. Paminaw, ha? Dili ka mahimong mapundo din, eh. Pero ito, kinahanglan nga mo distansya ka sa akong pamilya. Kaya tingalig, maangin ko anang inyong sa nga nahimo. Laaya ini, oy. Palayas naman sa kong Tito Armando. Ngano niya ka? Oh. Ha? Tita? Ngano niya ka? Kuwan, Tita. Ngano niya ka? Oh. Ikaw ang nakaingon sa tanan! Ikaw! Tita, ayaw ko bugduha, Tita! Ikaw ang nakaingon! Ikaw! Bakit ako din niya? Tita, huwag ko sa mo, Tita. Pasyon to ka, demonyo! Demonyo ka! Pwes na! Ulan ko! Pasyon ko ka na, demonyo! Siya nakaingon sa tanan! Siya! Kalma lang! O sa may saan ni Tito Jigo, ha? O sa saan niya ni mo? Siya ang nakaingon sa tanan! Siya! Dali na, dali. Dali. Palayasan na panuway! Nagdarag di malas sa atong kinabuhi! Sakit sa kong... Unsa man usmamo, unsa Jigo? Anong kalit man og andar nga nakakita nimo? Di ba kasakit sa kong... Sama to, ha? Unsa tong kagubot din, eh? Naay, si Sir Jigo ay, kalit lang gibugno ni Ma'am Yolanda. Hoy, Jigo. Nganong niya ka pa man din, ha? Di ba gingan taman ka? Nga mabiya ka din, eh? Sige, lakaw na. Lakaw na. Kung takaw niya ko. Kung doon na kay dapit, nga mahimo ni mong kataguan. Wala ko na ang dapit na kataguan ng luwas ko, Tito. Ini lang imong dapit. Busa, di ko makabiya din, Tito. Unsa? Di ko rin mahimong pasagdan mong Tito. Kaya, kung Tito, ako may problema luoy kay taon ko. Di ba? Misaad ka sa akong mga ginikanan nga hanto sa lubnganan, Tito, nga timanon ko nimo. Di ba? Ug may mahitabo kung imo kong babiyaon din, eh. May mahitabo nimo. Ug ako. Hey, panuway. Okay. Sige. Mahimo kang mupundo din, eh. Pero, inig kasulbad na ng imong problema, mulayas ka na. O, Tito. Makalaom ka. Mulayas ko. Pero, kinahanglan tabangan ko nimo nga mailhan ang mipatay sa akong mga kauban. Unsa man ka ang sunod may tabo? May update. Iya, bito lagi. May mugawas. Okay, tadi.
sila madula nga sila nga itong gipatbangan. Kaya ni atat tungod sa laing bahay. Oh, siya ka lang may abri sa gate. Oh, ha? Si Daniel ka lang. Ang pulis. Tipik lamang kato sa sumpay ning atong sugilanong nga naguluhan. AKA Ug mo to kalusunod ang part 2 sa AKA Rakisa, no? So abang-abang mo sa kuan, busyo ang dispatcher kay mao itong isunod, no? Salamat kayo sa inyong kanunay pagpaminaw. Balikon ako. Shout out ni Ma'am Life Journey, Ma'am Gisuli, Ma'am Grace Blanca Flor, Angie Divina Gracia, ni Nistayap, Ongol Toledo Vlog, Roger Villegas, si Chuli Wong's TV, si Super Pop Girl, shout out, no? Shout out ni Welcome Bisa Channel, ni Palami Ay Drama, no? Shout out, no? So congrats Palami Ay Drama kay 1K subscriber na ka. So hinaot nga ma-approvean po ka sa monetization, no? Palami Ay Drama. Salamat kayo sa imong kanunay pagsunod ug paminaw sa akong mga drama, no? Sukad pa kanedto. Antod karon, salamat kayo. Nya ni amiga drama sa salamat, no, nga sa imong pagrespeto sa isip parihata nga mga uploader og drama, no? Salamat kayo amiga drama. Ug kanina tanan mga ka-listeners, di na lang mo taas, no, kay nagpa-shout out ag itoy. Hindi ko lagi itoy. Okay, thank you so much mga ka-listeners for watching, ug God bless atong tanan.